Dili ba? Dili gyud makaya sir. Awa na ko diya. Ano, pagtanaw ha? Yun ano yun, pagkis? Mas basa ka kayo, madong. Sunod, ito ka magpantalon kay Kwan kay ka, oh. Sir, nagdalik sir. Balik na po ka niya. Ay, si daghang rason pre. Daghan ay mga saging drip. Ikaw ginawa, ikaw hinungdan niya na to ba? Mawala na tanan. Ge. Ge. Ay. Ge. Dili na, city na. Masigwa kay pangindi sir, 9 piso. Bitaw. Di ba na na, mapustan pa na ni mo. Masigwa ko yung trapo sir. Nako, nakahuli na ba? Gusto ko na ayun. Tawag ko. Sige, nagtawag sunod. Huwag nabay mo tubag ni mo kay 6 pesos naman eh. Libay na ako ni mo dumoy. Kira sir eh. Oh. That's how we got. Wala ko naman ako sa akong gitara. Okay na sir. Sir. Dali na. Tanawa. Buwang na.